Kinsay batignaw? Adi ko ni hata. Ano dire? Ay, di sa nako ni hatag. Na ako'y pangutana ni mo. Kinsay batignaw? Kinsay batignaw? Adi ko ni hatag. Di ko ni hatag jud. Bati magkakognaw. Oh, naay ang gatas mga kapani oh. Di na ako nihatag kay bati daw ko nakognaw. Ako ning pangutana nagbalik. Kinsay batignaw? Di ko nihatag basta kisa lagi batignaw. Kinsa? Kinsay batignaw? Tot na ne. Wa kay gatas. Nganong imo kog gisaway? Wa jud kay gatas. Dara. Kinsay batignaw? Nasa la ne? Kinsay batignaw? Guwapo ko bate. Bagas ako. Kinsay batignaw? Kinsay lagi batignaw na? Kinsay batignaw? Kinsa? Kinsay batignaw? Ako? Tinood ka? Bati de kog naong. Bati de kog naong. Bati kog naong be? Ha? Kinsay batignaw? May nagdatas be. Bati magkakog naong. Dara. Bati kog naong de. Bati? Ikaw mo daw.